in line sa gisugo sa General Conference. Ang akong topic karon nga kabuntagon gitawag ni siya igsuon, why so many denominations? Nganong daghang denomination? Mayo kay kag denomination igsoon, si for example, State Church. Wesleyan, State Church na siya. Okay? Lutheran, State Church na siya. So, gitawag siya denominations. Mayroon kay organisasyon, meaning to say, apila niya na ang ubang mga simbahan, Church of God, Church of Christ, mga organisasyon. Okay? Mayroon ka og religion, Christianity. Christianity, number 1 is Catholic Church. Next is Protestants. Protestants is daghan na dayon mga gitawag nato og denomination. How many churches are in this world? Pila ka churches? Nini nga kalibutan. Atong tanawin na, there are 37 million churches in the world with 34,000 Christian denominations. Unsa igsoon? Gitawag 37 million churches. Natingon ba? Or mabiyak yun ko, papadoon yun ko sa yung gitawag ko microchrome. 37 million churches in the world with 34,000 Christians denominations. Okay? Matod pa ni Google, 500 of the 530 churches and sects, 1/3 had been transplanted from abroad or are receiving financial mo ni siya. O usa ini ang Seventh-day Adventist. Okay? So sa Seventh-day Adventist igsoon na ang logo. Before 1996, walang logo na mayroon ng option bitaw na Pastor, kana di ay 3 angels message nga galupad. Di pa logo na nga giilisan. Dili na logo or official logo sa Seventh-day Adventist. Ang official logo sa Seventh-day Adventist kanang naa sa inyong leksyon. Way back 1996, designed by Brian Gray, giaprubahan sa gitawag nato o sa council, sa General Autumn Council, sa General Conference. Mauna ang first and official logo. Katong logo ngayon nakita nga angel nga naglupad ng murag mga tulo ka box swimmer, dili siya official logo. Logo to siya nga gidala sa mga Amerikano nga evangelist sa Pilipinas, giadaptar sa Pilipinas. Dili to siya official logo. So dili tamingon nganong giilisan ang logo sa Seventh-day Adventist. This is the first and last logo sa Seventh-day Adventist nga naay flame. Tulo ka flame ga-encircle sa kalibutan, kanang tulo ka flame nagsimbolo sa 3 angels message. And that is the mission of this church, to proclaim the everlasting gospel in the context of 3 angels message. Mao na ang iya sa Seventh-day Adventist. Okay? Now, naaba sa propesiya sa Biblia ang Seventh-day Adventist. Revelation chapter 10. Abrihin ko na yung Biblia. Verse 1. Okay, balik ta sa presentation sa Seventh-day Adventist nga sa dugay panahon wala nakaayon tagain o emphasis. Okay? Abrihin yung Biblia. Tandi nato sa Revelation of Daniel. Okay? Revelation chapter 10 verse 1. Ibasa sa atong scripture reader. O gunya nakita ko ang laing usa ka manulunda nga kusgan nga nagalupad gikan sa langit, siya sinuloban og panganod. Okay, remember that word panganod?
Makahulugan kay na mismo sa paglakaw ni Christ paingon sa langit, panganod ang isakyan. Sa iyang pagbalik, panganod yamon. O sa iyang ulo, dihay usa ka balangaw ko rainbow. Ang iyang naong maingon sa adlaw, o ang iyang bitiis maingon sa mga haligi nga kalayo. Okay? Wala pa tamang dyan niya, ha? Napay verse 2 o laktod sa verse 10. O sa ikingon sa Daniel, na ay kisgutan si Daniel sa nga manununda. Parallel, ha? Revelation 10, parallel sa Daniel chapter 12. Verse 5 sa Daniel 12. Unya ako, si Daniel mitanaw, o ganiya karon may mitindog nga laing duruha sa usan ining daplina sa suba, o ang usan niatong daplina sa suba. Verse 6. O ang usan miingon sa tao nga nasunoban sa linog, manununda. Tao nasunoban sa linog, o dito sa ibabaw sa katubigan sa suba, unsa ang kadugayon hangtod sa katapusan ining mga katingalahan. Manulunda diskutan sa Revelation 10, manulunda diskutan sa manulunda diskutan sa Daniel 12. Okay? Ari na sa Revelation chapter 10 verse 2. O sa iyang nanaday. Okay, niya. Salamat kay gawas ni Yuka. Okay. Verse 2. O ako si Daniel, Revelation 10:2. Okay? O sa iyang kabot, dihay binuklad nga usa ka gamay na basahon nga linukot. Nagisgot og linukot, bantay kay nga naman sa Revelation, nagisgot og linukot, ang Daniel nagisgot og linukot. Okay. Nga linukot o sa iyang tuo nga tiil, diha niya itunob sa dagat. Ang manulunda nga kusgan na ay linukot nga iyang gigulitan, ang isa niya katiil nga tuo, tuwa sa dagat. Ang wala nga tiil na itunob sa yuta. Sa propesya o maghisgot kag dagat o tubig, unsa man siya? Mga tao. Asa mabasa? Revelation chapter 17 verse 15. Katubigan nagpasabot og katawhan. Meaning to say, kining kusgan nga manulunda, ang isa katiil na sa katubigan, meaning populated area. Ang isa niya katiil tuwas yuta, nakadumnomos prophecy sa Revelation 12, yuta unpopulated area, of which mao ang United States of America. Di na kumuha kung detalya na ay matlangan tagsamot. Igo lang ni Garibyo. Okay? Daniel 12:6, unsay ingon diha? Ang usa miingon sa tao nga nasunoban sa lino nga dito sa ibabaw sa katubigan sa suba. Ang Daniel 12:6 naghisgot o tao nga dito sa katubigan sa suba. Tubig. Ang Daniel Revelation 10 naghisgot usab og tubig. O ingon pa siya dinhi. Unsa ang kadugayon hangtod sa katapusan ni ining katingalahan? Bandaya, kay si Daniel nakakita daghang pananaw alang sa katapusan na. Si Daniel nagsakit kay naay mga propesiya nga dili niya masaktan mo nang ipadalaan siya manulunda. Revelation 10:5 ug 6. O ang manulunda nga akong nakita nagtindog sa dagat o sa yuta, mibayaw sa iyang tuong tamot ngadto sa langit. O nanumpa pinaagi ni atong buhi hangtod sa kanturan nga mao ang nagbuhat sa langit
o sa mga anian niini sa yuta o sa mga anian niini o sa dagat o sa mga anian niini nga wala gayon langan-langan pa. Sa populated area nga mao ang Europe, sa yuta nga mao ang United States of America. Nagkunit siya sa linukot nga gisgutan sa Daniel. Tanawa ang gisgutan sa propesya parallel sa Revelation of Daniel. Ingon siya, og nadungog ko ang tao nga nasunuban sa lino nga dito ibabaw sa katubigan sa suba, populated area. Sa diha nga gibayaw niya ang iyang kamot nga to. Bayaw niya ang kamot niya nga to. O ang iyang kamot nga wala paingon sa langit o nanumpa tungod kanila na nagapuyo sa walay katapusan nga kini may tabok sa usa ka panahon sa mga panahon o tunga sa panahon. Times, half a time. Time sa Hebrew or sa Jewish calendar, that is 360 days. Okay? Isulat ba sa Hebrew? Times 2. 360 days times 2, that is 720 days. So 720 days plus 360 days plus half a time na 180, ang total is 1,260 days. Ezekiel 4:6, a day is a year. Sa ato pa ang adlaw, ang hisgot o propesya, tuig na. So 1,260 days, that is 1,260 years. Wala na ko'y pagpamantuod pa kay review naman Nag-start sa 538 AD, may ondang sa 1798. Okay? Nabalik ta sa Revelation 10. Okay. Revelation 10:1, bantayan na to nga nagingon diri. Kusgan nga manulunda, niya sa iyang ulo diay usa ka balanaw, ang iyang naong maingon sa adlaw, ang iyang bitiis maingon sa mga haligi sa kalayo. Daniel 12:1, og si Michael, take note, ang manulunda nga gisgutan sa Revelation chapter 10. Mao ang manulunda nga gisgutan sa Revelation chapter 12 verse 1. Kinsa na manulunda? Og niadtong panahon na si Michael motindog ang dakong prinsipe nga nagatindog alang sa mga anak sa imong katawan, og moabot ang usa ka panahon sa kasamot nga ang ingon wala pagayod mahatabong sukad nga may usa ka nasod bisan hantod ni anang mga panahon. Take note, si Michael, for example, Gabriel. God means man. Rel or Il, that is God. So, man of God. Daniel, Dan, that is judgment. Il is God. Therefore, judgment from God. Michael, Mike, who is like El, God, who is like God. Kinsay who is like God? Si Michael, mauna si Jesus Christ. Okay? So, wala ko'y panahon sa pag-prove niya na kay lain topic na siya. Nakatong tanawang Daniel 10, 12, 14. Ayaw kahadlok Daniel kay gikan sa naunang adlaw na gipahawuna mo ang imong kasing-kasing sa pagsabot o pagtubos sa imong pagalingon sa tubangan sa imong Dios. Ang imong mga pulong gipamatian og ako mianhi karon tungod sa imong pulong. Ila si Daniel. Nagsakit si Daniel. Kaya ang Daniel 2 nga iyang nakitaan, gihubad sa Ginoo. Dagko sari, gihubad sa Ginoo. Katong napulong ka mga kuyamoy, gihubad sa Ginoo. Oro nga bulawan, gihubad sa Ginoo. Dughan na silver, gihubad. Dinhi sa gitawag hawa, sa gihubad bronze. Paa, putaw, gihubad sa Ginoo. Tiil, sakon kolonan, gihubad. Babylonian, Nebuchadnezzar, Dogahan, Mid-Persia, gitawag Cyrus o Media,
Dini sa gitawag na to og kilid mo Alexander the Great hangtod na sa Roma gihuban. Pero na di masabtan si Daniel. Anong nakakita siya o adunay na pulo ka ulo? Ngano nakakita siya nga giubot ang mao nga tulo ka punto niini. Ngano nakakita siya 2,300 days na luya si Daniel ng sakit. Gipadala ang manulunda si Gabriel. Okay? So mana siya ang background. Daniel 2:13. Si Michael nga usa sa mga labawang prinsipe mianhi sa pagtabang kanato og ako nagpabilin dito uban sa mga hari sa Persia. Mismo pa si Michael na balita sa Revelation 10:1 and 2. Okay? O niya, nakita ko ang laing usa ka manulunda na kusgan na nagakunsad gikan sa langit o sa iyang kamot dihay binuklad na usa ka gamay basahon na linuhot. Nganong gi-emphasize ang word na binuklad? Binuklad nga gamay basahon. Tungod kay kanyato na sirado na. Gamay basahon, it is because part na siya sa Biblia, which is the book of Daniel. Kay gibuklad man sa pananaw ni Juan, naabay panahon nga kana siya gisirado. Yes, naay panahon. Gani ini nga book nga gibuklad na balasahon. Matod sa verse 10, o gikuha ko ang gamayng basahon gikan sa kamot sa manulunda o akong gikaon. Ang balasahon nga naabre gikaon. Matangis kini sa akong baba. Mapait kini pag-abot sa tiyan. Unsay pud pasabot. You know, sugilan mo kamo. Wala ko kakita simbahan gawa sa Seventh-day Adventist nga nakahubad sa tibuok libro sa Daniel o tibuok libro sa gitawag Revelation. Dirira sa Seventh-day Adventist. Gikaon tangi sa baba, pag-abot sa tiyan, pait, unsay pud pasabot. Nga kining balasahon nga giabre, nalinukot, unsay gisgutan sa Daniel 2:4, naabre, sa ato pa kaniadto sirado ni. Kay sirado ni, asa sa Biblia, na adunay linukot o libro nga sirado, nga pag-abot sa Revelation 10, naabre. That is Daniel 2:4, atong basahon. Apang ikaw o Daniel, hibuang tinago ang mga pulong o tampi ang basahon. Unsa nga basahon ang gipasirado taom? Ang basahon ni Daniel. Ngano man nga gisirado unsay rason? Mato pa niya, bisan pa hangtod sa panahon sa katapusan, daghan ang mudalagan ngadto ngani o ang kahibalo mo siya. Usahay ang atong nasabtan dagan ngadto ngani kahibalo mo siya. Unsa nga kahibalo? Teknolohiya, advance kayo. That is secondary interpretation. That is secondary interpretation. But the primary interpretation mo ni, ang mga tao mudagan ngadto nganhi o ang kaalam sa libro nagisira mo swag. Kaalam sa propesiya mo swag. Naghisgot na siya sa propesiya, dili technology. Ang technology, secondary interpretation na. But the primary interpretation, muuswag ang kahibalo sa book of Daniel, nga wa masabti ni Daniel, unsa na 2,300 days, unsay sulod sa 2,300 days, nganong giibot ang tulo, nganong pito na lang kaulo ang nabili, na pulo sa Daniel, pito na pag-abot sa Revelation.
Okay? Tapi ang basahon, bisan pa, hangtod panahon sa katapusan, kanusan na nga katapusan, sa 1798 na abrihan, sa liha nga ang 1,200 years na pupos na. Okay? Mga tao mudagan nga tungan ni. Daniel 12:8. O ngiwi, o ako nakadungog, apan ako walang makasabot. Ingon ni Daniel, o niya ako miingon o Ginoo ko, unsa ba ang katapusan ni ining butana? O siya miingon, padayon sa imong panaw, Daniel, kay ang mga pulong himuong tinakpan, sirado na libro, hangtod sa katapusang kapanahonan. Tanos ang kapanahonan, gitag na sa pinadayag Jis, na naabri ang basahon, ang linukot na sirado sa Book of Daniel, naabre. Ang pagkaabri ani ang nagbasa, iyang gigaon, tangki sa baba, pait sa tiil. Sa tiyan. Sige lang mo. Si William Miller nagtuon sa balasahon sa Daniel. Specifically, sa Daniel 8:14. Unto 2,300 days, then the sanctuary shall be cleansed. Compute nila ni William Miller. Kuyog niya si Joshua B. Hines. Nagtamo si Miller of Joshua B. Hines 1839. Gipresent ni William Miller sa church ni Joshua B. Hines ang 2,300 days na kumbinsi si Joshua B. Hines. Ingon si Joshua B. Hines, Miller, anong manimo ni giwali sa mga dagong syudad? Ingon si Wheeler, ako ni siyang giwali sa mga churches na nag-imbitar na ako. Naabrihan ang 2,300 days sa computation ni William Miller. Sakto ang computation, sa iyo ang interpretation. Giwali ni Miller, ni Joshua B. Hines, gidawat ni Josiah Letts. Si Josiah Letts, ilang gihire nga mag-print ni ining mga butana. Within 6 months, naka-print sila ni ining konsepto sa 2,300 days, more or less 500,000 mga gagmay nga mga books. Ipakailap nila. Nakadawat ang Millerites movement nini. Gidawat sa Millerites movement ang mao nga computation ang October 22, 1844. Pagbasa nila sa mao nga propesiya, unto 2,300 days and nights, then the sanctuary shall be cleansed. Remember sa konsepto sa sanctuary, once a day or once a year, sa 2,300 days, gitawag nila Yom Kippur, paghinlo sa templo or sanctuaryo sa Day of Atonement, October 22. Ang pare magpatawag og dako nga meeting. Kay ang sanctuary igsoon, gipalibutan ni siya tulo. Okay? 4 ka tribo diri tulo. Diri sa gitawag og East, West, South, and North. Tagtulo ka tribo. So that is 12, 3 times 4. That is 12. 12 tribes of Israel. Gipalibutan ang sanctuaryo. Diha sa atubangan sa sanctuaryo, naa si Moses diha. Ngayon nasa sa atubangan sa sanctuaryo, we will serve as vanguard. Tigbantay sa doktrina. Mabita ito nga pagtukod na mo sa Isdaba, Seventh-day Adventist Vanguard Association. O na imong presidente si John de la Viña. Sa diyan nawala ko sa department, nabalik ko sa church pastor, na undang na ako itong Isdaba. Pagbalik sa gitawag o COVID,
among gitukod uban ni Roy Perez, ang presidente sa Napulo Hospital sa Tibok, Pilipinas. Ang gitawag nato og 3A Media. Among gibahin na keyboard nga mga defenders na sa gitawag og defenders sa debate sa gitawag og social media. Usa niya na si John de la Peña. Usa siya ka mentor mutudlo sa gitawag nato og mga debates kay musugot tag madili nagit nato mapugan ang social media. Gatrain me o keyboard debaters o nga gitaw social media. Di lang na mo tawgon og debaters but defenders or apologicians. Gikan sa word nga apologetics, gikan sa big word nga apologia. Hinduhiya means logic, that is speech of defense. Okay? So imong makita nga diin ang Seventh-day Adventist diha na konteksto. Sila Joshua Barnes, Isaiah Letts, nagwali nga mubalik si Jesus Christ October 22, 1844, wala pa'y Seventh-day Adventist, gitawag silang mga Millie Rights Movement, Advent Preachers. Tama ang computation, sayo ang interpretation. Diha sa tubangan sa sanctuary, na si Moses, kay siya ang vanguard sa church. Na musulod nga bakat nga doktrina, kini nga mga pangulo, maoy mo depensa. O mao na ang mission ng Pastor Bacalaris to defend sa Seventh-day Adventist Church. Palibot niya na ang tribo. Kausa sa usa ka tuig, ang pare adunay trabaho nga importante kayo. Sa di pa moabot ang adlaw, na ay mga pare nga serbisyo sa templo, onsay serbisyo sa mga pare dito sa templo, magdala sila sa ilang pagministeryo kay naay mga membro sa Israelites nga nakasala nga magdala sila sa ilang karnero. Sulod dito sa sanctuaryo talikdan sa maong Israelites ang adlaw kay ang sanctuary nag-atubang sa east. Inisulod sa mao nga diin mga Israelites, talikdan nila ang east, talikdan nila ang sun, kay ang sun nagsimbolo og pagano, mga pagtulunan nga pagano, talikdan og musulod sa sanctuary. O ang mao nga Israelites iyang ihunghong ang iyang sala sa karnero. Na pare, wala niya gihunghong sa pare ha, sa karnero ha. Ang karnero nagsimbolo kang Kristo. John chapter 1 verse 29, behold, the Lamb of God will take away the sins of the world. Gitudlo ni John the Baptist si Jesus Christ na mao ang Lamb. Si ihunghong sa Israelites ang iyang sala dito sa lang na nagsimbolo kang Kristo. Symbolically, ang iyang sala mo transfer dito sa karnero. Waan sa kinabuhi ang dugo danon sulod sa sanctuaryo dito sa first apartment nga naay nag-ulang og dito iwisik ang dugo dito sa tabil nga nag-ulang sa first apartment nga holy place o second apartment nga mao ang most holy place. Symbolically, ang sala sa isa mong Israelites mo transfer dito sa tabil. Limni mo kay Israelites ka. Imagine nimo kada adlaw pila ka Israelites magdala sa ilang karnero. Ang dugo ibisik dito baho na kayo tabil, baho na kayo ang sanctuary. Nabaho sa sala. So ang mao nga pare magdala sa insinso, ang aso mo neutralize sa baho sa sanctuary. Tungod kay ang aso nagsimbolo sa righteousness of Jesus Christ. Ang pag-ampo musulbong nato siyang atubangan. Sa diyan nahukaw na kayo ang sanctuaryo sa sala ay symbolically tuaman dito sa sanctuaryo adunay cleansing of the sanctuary kaisa sa usa ka tuig nga gitawag na siyang Yom Kippur. Sa cleansing of sanctuary makuha og duha ka mananap. Ang isa assassin, ang isa Lord's God. Ang assassin nagsimbolo sa yawa, ang Lord's God nagsimbolo sa Ginoo.
Ang Lord's God, ang pare musulod once a year, mukuha symbolically sa sala dito sa sanctuaryo, iyang na giipatong sa assassin nga simbolo sa yawa. Ang Lord's God, kuhaan sa kinabuhi, ang iyang dugong iwisip dito sulod sa most holy place, katuan napulo kasugo, kay napulo kasugo hinawayon. Mutunglo sa tao na patay ka, nangawat ka, uban pa. Mutunglo! Busa, wisikan sa dugo sa maong nga Lord's God kay matong dugo ni Jesus Christ. Ang assassin, ipatong ang sala sa Israel sa ulo sa assassin, charge to my father's account, nagsimbolo sa yawa, ang maong nga assassin dilipatyon. Danon sa kimingawan, buhian nga siyarra usa dito, nagsimbolo nga adunay usa ka libo ka tuig nga ang yawa siyarra isa. O human sa ministeryo sa pare, ang pare muwas o mudeklarar ang sala sa Israel gipasaylo ni Yud-Hi-Waw-Hi. Kung yun sa napamito kaniya to, wala ka nakawag. Hinlo na ang sala na nasulod sa sanctuary. Ang pagsabot nilang William Miller kay nahinlo na ang sala to adito sa sanctuaryo o ang sala sa kalibutan hiluan pinagi sa kalayo o yan ang panahon na mubalik si Jesus Christ. Therefore, si Christ mubalik sa October 22, 1844. Wari silang William Miller. Sa pagwari nilang William Miller na mubalik si Kristo October 22, 1844, tam-is sa bakbak. Sa iyo na kagwali ka, mubalik si Kristo 1844, tam-is kay naiwali. Kadi mubalik na ang imong manluluwas sa dihang wa makabalik niya ng October 22, 1844 sa sulod sa tiyan, pait. Mauna gut pasabot sa pinalian, yes! Ilang William Miller ang katumanan niya na. Muna ingon din ngingon din rin sa Revelation 10:6. O nanumpa pinaagi niya itong buhi hantod sa kanturan na mao ang nagbuhat sa langit o sa mga ani-ani ini, sa yuta o sa mga ani-ani ini, o sa dagat sa mga ani-ani ini na wala gayoy langan-langan pa. Verse 9. O miyanto ako sa manununda o giignan ko siya na ihatag niya kanako ang gamay balasahon na linukot na inabihan. Okay? O siya mingon kanako, kuhaan kini o kana. Okay? Mapait kini sa imong tiyan, bisan tuod sa imong baba, matangis kini daw dugos. Tangis iwali si Kristo, mubalik sa 1844 October 22. Sa dihang wa na kabalo, balik, pait kini sa gitawag natong tiyan. Revelation 10:11. Nagkagibaligya ninyo ang inyong mga kayutaan, balay, anan. O niya nagsutsukot na putik na bisti. O niya nagpaabot sa October 22. Wala pa'y alas 12, alas 7 pas gabi, excited na kayo. Hantod nag-alas 10, excited kayo, bupalik din si Kristo diring pagka-October 22. Nag-abot na lang alas 12, may Kristo balik. Nangaluya sila. Pait kayo sa ang ilang kahintan. Nabaligyan ang ilang yuta, ilang kaptangan, kay mubalik October 22, pero tinupaita. Tangis kayo magbalik si Kristo October 22, apan pait kayo sa tiyan. O niya ang sagot sa Revelation 10. Sa dihang uwa, napakya sila. Bakit sila kapait? Ang sunod na versikulo 11 na ingon, unya giignan ako, kinahanglan, magahimo ikaw pag-usap o propesiya labot sa daghang mga tao, mga nasod o mga pinulungan. You shall prophesy again.
Mao na nga sadyan na disturbo sila. Kay Prophetic Church man dinhi nabugna ang Adventist. Yan ang panahon na si Ellen White nga ng 1845 gitawag sa Ginoo. Before Ellen White nga gitawag, nay duha ka tawo nga gitawag. Si Hazen Post o si William Boyd. Nakadawat sila mensahe, pero talawan musulti sa congregation. Si William Boyd, usa ka mulato, sa diyan na kumbinsi siya nga gitawag gid sa Ginoo, isulti unta niya ang nakita niya sa iyang pananaw tungtong sa pulpito ni kalitag kawala ang mga mensahe. Sa dihang gihatag ang mensahe dito sa pinakaluya sa tanang luya na mao si Ellen G. White, niwang masakiton kay sa grade 3 pa siya naigo sa bato sa diyang kilabay siya sa iyang classmate. Dito gihatag sa Ginoo ang mensahe. Sa diha nga gihatag sa Ginoo ang mao mensahe, mitendog si Ellen White sa kongregasyon, misulti sa iyang nakita na visyon. Diha si William Boyd, mitindog si William Boyd, tanang na mensahe mao na gihatag na mensahe sa Dios sa kuha. Pero kay wa man niya gi-response. Amo nga mensahe gihatag dito sa babae, ikalimtan ni William Boyd na dumduman lang niya sa diyang mitindog sa Ellen White. Dito nag-start na adunay propeta ang iglesia. This is a prophetic church. Ephesians chapter 4 verse 11. Sa iglesia, onas tanan, gihatag mga apostoles, propeta, evangelista, magtutudlo. Naagi propeta ang iglesia. Ang iglesia nga walay propeta, ang propeta gitawag kaniadto og magtatanaw. Kung wa kay magtatanaw sa iglesia, buta ang imong iglesia. Mao man gani nga ang Seventh-day Adventist Church taliwala sa daghang option, mga pagsulay, wala magamay apan nidaghan. It is because this is a prophetic church. Naay propeta nga magtatanaw. Ay sugin lang ko kamo, kung walay spirit of prophecy ang Seventh-day Adventist Church, dugay na tan nga bungkak. Tanawa ang atong batch, the Worldwide Church of God. I-create ni Armstrong. Pariha, susama ang doktrina. Kung maghisgot og Sabado, maghisgot din mo kaon og baboy. Ang Worldwide Church of God ang panahon na nag-unang usap. Plintro, iabot og 2.5 million ang gasubscribe. May increase na to 4 million. Namatay si Armstrong, ang nakapuli si Joseph T. Katz. Namatay ang amahan na Joseph T. Katz, ang nipuli si Junior Joseph. Ang junior kay ang gobyerno sa Church of God, o Worldwide Church of God, mga pinangga, mauman ang gitawag nato si junior. O niya, ang ilang gobyerno is gitawag nato og hierarchical. Dili para siya ito nga representative style sa government. Ang leader pilion sa constituency meeting. Pilion sa constituency meeting. Ang ila, ang leader, kung himalat yun ko, akong ipasa dito sa kanila. Karon, kay ang ilang college na kinahanglan man o daghang doktor, ang ilang ambassador college mo apply for a university na kinahanglan daghang doktor, nagpa-eskwela siya. Ang lima niya ka cabinet members, gipa-eskwela niya dito sa Azusa Street University. Nasaksihan nila ko ng Azusa Street University, dako kayo na university. Protestant mainline. Sa diyan nag-eskwela sila,
Baluka kay what lagi sa spirit of prophecy. Ang 5 niya ka-cabinet members na converter sa bitaw Protestant mainline. Ilang gi-share ang ilang kaibalo about covenant. Ang covenant, yung covenant, mao ang si Jesus Christ Sunday na kumbinsi si Joseph Ticas Jr. iyang i-adaptar ang doktrina anang panahon na divide ang worldwide Church of God into half. Ang isa United Church of God naglain usa ka dako nga hotel, nagmeeting sila. Usa sa bisita dito kay ilang speaker si Dr. Samuel Bakyuki. Nagpalikon sila sa ilang sabat. Kung dagan sa ilang karon, may anha na sa Seventh-day Adventist. Ang Worldwide Church of God, magigala Joseph Ticas, ni-adaptar sa Sunday. Ni-adaptar ikaw nagbagoy, nagkagamay ilang membro, hangtod nagibaligya nila ang Ambassador College. Nagkagamay, meaning to say, dili ka na mo ang minsay sa Ginoo. Ang Seventh-day Adventist na naay propeta, na spirit of prophecy, daghan na ligon, bisan pa man na tinuod ng ingon sa uban, na naay mga administrators, naay mga professors, ang ilang masteral dito sa gawas gibuha dili sa atong eskwelahan. Mainline Protestant, mauna sila karon ang nahimong problema sa Seventh-day Adventist. Diba no? Sa away sa women's ordination, sa away sa liberalism, dahan. Pero dili sila kapugong sa Seventh-day Adventist. Ang katiyado nga gusto mabungkag ang Seventh-day Adventist dito sa kan Dudley M. Canright. Si Dudley M. Canright sa kasaysayat sa Seventh-day Adventist, siya ang grabe kayong mag-developer. Nakasulat siya Adventist Renounce. Sa dahil nag-eskwela ko sa NDC, niyato ko, yan ako sa Christian Church at bang sa Divisoria nga naay library kaniyato karong wala na. Nisulod ko dito, nag-imbitar ko, kay gidiligar ko sa among professor sa NDC, nga mubisita tag mga theological school, niyato ko dito, niyato ko sa Xavier, niyato ko diyan ng Padapita, sulod mi dito, nag-present sila. E naminaw mimi, nganong Sunday, nag-present sila. Kung ang ilang gigamit nga libro, ang good bro ni Dudley M. Canright. Ngano nakabalo to? Tuod kay i-memorize na ko ang presentation ni Dudley M. Canright about sa atake sa Sabat kung dito siya miyagi sa Covenant. All Covenant! 10 Commandments. New Covenant! O na ang gugman ng Jesus Christ. Kung mo sanay nawalaan sa Worldwide Church of God, doon sa akong gituutan pag-ayo ang pagtuon sa Word ng Covenant. Nakita na ko ang ahong kayang presentation sa Covenant. Especially sa presentation ni Dr. Samuel Bakyuki, nag-iakusar na Jesuits. Jesuits was Bakyuki, grabe siya na dipensor sa Sabat, dipensor sa Covenant. Muna kung siya Jesuits, nagkinahalatagdagan ng Jesuits mo present, mo dipinsa sa gitawag na ito o Sabat. Gani si Pastor Bacalaris naghanap kay akusasyon. Latest nga akusasyon ni Pastor Bacalaris. Gipaduwag pa sa ako ang gitawag na itong voice na gi-record. Si Pastor Bacalaris, tao ni sa batikan sa papasarama. Ang kwarta karon sa NCMC, iyang deposito sa iyang alam. Sabi na siya akusasyon mga binangga, magyapon ka Dr. Bakyuki. So, imong makita nga naay propeta lig on ng Seventh-day Adventist Church. Muna na sa mga referensya na yun, the Seventh-day Adventist Church is the most progressive church. The Seventh-day Adventist Church is the most organized church. Kaniyado, maulaw ang mga tao-tao nga Seventh-day Adventist kay hadlok ignon og Sabadista. Karon di na ikakulaw ang Seventh-day Adventist. Okay? You must prophesy again. Tanaw ni mo ang Seventh-day Adventist karon.
Adventist World Church Statistics, niya to lang to 2020, wag 2021 ison. Wala pa nabutang diya sa website. Tanawa, church companies membership, churches, niya to 2020 lang, September 30, na ay 92,186 churches. Mawita na akong hagit sa mga offshoot magka-istorya mi. Ang inyong pasalig na sa inyo ang dako na kahayag, kamo ang magwari sa dako na kahayag. Gusto ko ng dakong kahayag na nagbiyahe ko, ikan sa Cagayan, hantod karon, wala man ko kakitag na isimbahan ang Davidian. Wala sa ko kakitag na isimbahan ang Tunis. Wasan ko kakitag simbahan na na 60-40 ikan biyahe pa ingon diri. Tanan reform, wako kakita. Taas-taas akong biyahe, wako kakita. Kung sila ang nadala sa kahayag, asa na ang mensahe? Mag-ingon-ingon pa yun nga, naamagod mi sa Lucas, gamay panon. Ang gamay panon kay diskutan sa Lucas, ang 12 apostoles. Nagwani ang 12 apostoles, milukop sa tibok kalibutan, ay taig na, nga wala na umiyahin mo ang mahitabo. Pobre na espiritu ang nasa inyo. Before ba mataki sa 70 Adventist, awasan kung asa na mo sa mensahe karon. Wali tayo na mubalik ang Ginoo o niya ang inyong simbahan na apas butuan. Wala mo kung kita galing ka simbahan, wala ko na nasabahan, nagpaliwanag lang. 92,186 companies. Organizers na sa companies 72,749. Sa 2020 lang na siya. Membership niya itong 2020 is 21,760. Total accessions 562,000. Arita sa mga denominational employees sa 70 Adventist as of 2019. Ordained pastor, active 20,802. Apil na niya sa Pastor Bacalares. Total active employees 323,000. Ilan ni gamay na simbahan. Countries na nasulod, recognized by United Nations, 235 sa United Nations na membro sa UN na church na nation. Nasulod sa 70 Adventist anak, 212. Pila na naikulan? 13? 23? O kasagaran nga dili masunod sa 70 Adventist, mao ang Muslim countries. Pangutana sa tanang offshoots, asa mo yaning 212 nanong dako tayo ang iyong yaw-yaw, dili mo makita sa kadalanan. Kunya ang ilang insay na rasulod sa 70 Adventist, kunya gusto nga palihin na mo sa mga kay magbalik na si Kristo at akapalusunod tuig, ya sunod tuig na pang magkalakaw-lakaw, dili mo simbahan. Yung mga Tunis man mi, ang sakto Tunis, Tunisa kapilara mo mga kabuo. No? Languages na nasunod, 516. Adunay 13 ka mga divisions. Karon nga Bulaneg Zone, Bulago na ang Northeastern Mindanao Mission. Ang Southern Mindanao Mission, Bulago na sa. By July, mag-election sila sa ilang opisyalis. Next year, Bulago ng Mindanao, duhapon kamisyon. Grabe na kini nga buhat sa Ginoo mga pinangga. Kami dito sa conference sa NCMC. Salamat Miss Ginoo. Last year mga pinangga, ang goal nga gihatag sa union sa tuwa ikuha May. Karon May, uha na namo ang goal. Wala ta magpugong sa kwarta nga gihatag sa kaigsuonan. Ang conference sa amo nga conference inyong mao gihapon. Grabe, pa-support sa inyong conference. Sa amo nga conference nag-release kita og 15 million budget sa evangelism. Nurturing 10 million. Books 10 million. Kung gusto mo madali maging ang pagbuhat, suportahin ninyo ang programa sa tithe and offering. Alin yung kwarta ninyo na magamit
sa pagbalik ni Kristo. Kana inyong property, di na ninyo na magamit, basulan ninyo na, nanong naan mo, gatigom niya na, uwaw kayang buhat sa Ginoo. Be faithful sa inyong time and offering. Kaya ang Diyos naglantaw sa imong kasing-kasing, wala maglantaw sa imong pitaka. Kaya kung pitaka ang atong pagutan, di nato gusto mawad-an o tinibok. Doon na mong balik yung Ginoong na ison. Sa schools? Sa schools, 9,489. Tertiary institution, 118. Work and training institutions, 37. Secondary schools, 2,713. Primary, 6,621. Total enrollment, 2,044,000. Hindi kamay na organisasyon. 160 years. Di panalanginan sa Ginoo. Ngay mga tao nga nakabasa lang ng Biblia Spirit of Prophecy, 5 pa katuig na moreksyon na sa 160 years. Ako'y gagilasan. Pila na katuig nito sa Spirit of Prophecy, 5 years pa. Nauna tayo magbasa ang 100,000 pages na Ellen White. Nakabasa lang pipila, mula kapiterya nga, gusto ko ani, di ko gusto na. Kapiterya style. Wala na ba sa tanan? Wala, sugil lang ko mga pinangga. Murag ilasan mo aning mga tao na mangureksyon o mga pastor, mangureksyon sa 70th Adventist Church, unya 5 pagkatuig pag tinuunay sa Biblia. Spirit of Basil, 5 pagkatuig. Ay, naganamoreksyon kaniya to. Nagbalik na sa kalibutan. Kaya nangaulaw sila o nangaluya sila na ang ilang gitudlo nga baka wala mahitabo. Ngun kay sugilan mo kamo, gawas nining iglesia agi maniho sa balang espiritu. In this last days, sa latter rain, grabe ang baptism. Matingala ka, ubalik ang Pentecostals na evangelismo. One day, 3,000 daily linibo ang musulod sa iglesia. Sa pagkakaroon, wala pa na may tabo. Kay sugilan ko kamo, daghan nga nas gawas, ready nga mag-70 Adventist, pero wala pa gidala sa Ginoo sa matag iglesia diha kayong gisakaupan. Tungod kay dili pa andam ang iglesia. We need revival and reformation. We need Jesus Christ. O hauta sa tinod nga pagsimba na sa ato at tinod nga doktrina. Dapat na tinod nga pagsimba sa gawas na ang bakat nga doktrina, pero lang tao nimo murag tinuod nga pagsimba. Sa ato na tinod nga doktrina, dapat na ang tinuod nga pagsimba. Ginagong mga John, atong matilumanon, wag yun na pobre. Wala sa dadato. Kung katong dili matilumanon, dagang problema. Ngano nga iglesia Exxon, dagang problema mo pan, di na maakupar ang away-away, it is because wala na sila. Magtasig sila po giliyon sa evangelism. Priority kani ang evangelism. Tasig. Minimize ang problema. Wala evangelism. Matod pa sa bang magwawali. Murag kabaw. Ang kabaw, mawalay trabaho, ipagtapad, magpakid na silang sungay. Practice kung bakit kayo, walang may trabaho. Pero kabaw ka nga sub-sub ang trabaho, kapoy kayo, pagtapad, hindi na magpakid. Anong dapat bakit sunod sa iglesia? Ay wala yung evangelism project. Agito ko mo, dasiga ang iyong iglesia pinagis evangelism project. Pagtutang dakong pundo, alang sa evangelismo. Doon na mo balik ang ilong mo. Kinahanglan, a church is a working church. Matinagdanon sa mga membro sa iglesia. Bagong nabautismuhan, tagdon, iakil sa kerdog. Kay pasa basing mapariyan ni Pastor Bagalares.
Sa diyang nabautismuhan ko dito sa Cebu, niadto ko sa Miller Church, dugay na panahon. Adto ko dito, sulod ko dito, pagtanan ako, naadya sa kilid, mga batanon, gatipok-tipok, mga idan-idaran nagtipok, mga tigulan nagtipok, to ako dito sa likod, naglingkod, nagpaabot, na naimuduol ka na ako, bingon, brother, pamusta ka? Asa kagikan, kanus ka na nabautismuhan, kinsa imong pangalan, nagpaabot ka na, walay nagdulang. So, ang akong feeling sa akong kagalingon, bisita ko, kay bisita man ko, rest assured, di na ko ninyo makita sunod sa Sabado. Kay bisita ko ninyo, walay bisita nga permanente. Ang Caring Church Sugilan ko mo, pag-abot sa bagong gibautismuhan, brother, kumusta ka? Isakop sa Kerdok, ipapil sa iya, nakapamilya siya, kapuso siya, kapagaom siya, kung sa pang mga termino niya, o ang iyang piling, kini mo'y pamilya. Ihawa ko sa Iglesia ni Cristo, ihawa ko sa Church of God, mga amigo na akong bibiyaan, nihandi ko sa Seventh-day Adventist, ang mga Adventista dili prende, wala na ko yung eko. Okay, sunan. Sometimes muna ang atong kakulangan sulod sa Iglesia. It is because wala na mag-practice sa pagdaog sa muling kanan. Primary school, 1,237. Food industries, 23. Tanara to ni Igson. Hospitals and sanitariums, 227. Way labot sa bagong nga tukod. Nursing homes and retirement centers, 133. Clinics and dispensaries, 673. Orphanage and children's home, 15. Inpatients, 1.5 million. Outpatients, over 20 million. Perting dalaga. Seventh-day Adventist Church, igamit sa ilang. Bisan pa man ang daghang nakasasala sulod sa church, dili madiskoryo. Kay si Kristo nagtungkol ng iglesia alang sa makasasala. Kay kini nga iglesia o sa ka iglesia nga hospital na diyang espirituhanon na hubaton. Espirituhanon na tinihon. Espirituhanon na cancer. Espirituhanon nga sipunon. Ikaw nga sipunon ayaw panaway. Ang rabin kay kang sakit ba cancer ako sipon ra. Dili ka na kay puro ta masakitan. We are all wounded soldiers na uban na igo sa hagtan, dayag kayong samad. Ang uban na igo sa dughan, nasinaan uban nga sinina. Dili madayag, kay huwag man madayag, nahimo siyang kritik sulod sa iglesia. Pero paukasan sa sinana, kita mo ang pinuon na pagkatao. Mga gani, dideklara ang Ginoo ang inyong pagkamataron sa marastako. Isaiah 64 verse 2. Kagit sa nga pagkamataron atong dalon, ang pagkamataron ni Jesus Christ, Matthew 6:33. Seek ye first the kingdom of God and His righteousness. His righteousness, not mine your righteousness, not yours righteousness. Wala tay katungod nga manghubog og tao. It is because ang tanan tao di pakamatyan ni Jesus Christ makasasala, He will come sa iglesia. Katapusan mga pinangga. Publishing work, publishing houses, branches 60, literature evangelist 20,000, nag-increase na ron. Literature evangelist credential and license 5,137, languages used in publication 311, languages heard in broadcast 306, languages and dialects used in oral work 500. Na pagitawag na itong adra. So gina po ka mga tinangga mo ni. Imo lang ididikar imo ko galingon. Tabi-tabi kasi no. Kinsa si Pastor Bacalaris, college na natin isa. O niya pag ang upan, elementary, pa-absurd tanan Biblia. Pero itugod si Ginoo nga, si Pastor Bacalaris pumoy-pumoy, maglingkod-lingkod dito sa Misurya, magtiknok-tiknot sa mga versikulo, hangtod nakakita o kaisog, barong-barong na diha. Ewa naman si Pastor Dida, si Brother Nalipinya, gihaya naman dito sa laing simbahan. So si Pastor Bacalaris na himong ilo dito sa Misurya, ilo, isang maningkamo talang kita, baka marong! Magpatabang! O
O debate diya sa Divisoria, wa ko nagtuo nga kadtong mga butana gi-prepare sa Ginoo para sa pangutana pastor. Yanto sulod ko diya sa Divisoria nagtapo na akong sa kay Israel of Yahweh. Iyang pangalan si David. Isang tinuod nga ngalan mo ng Yahweh. Hebrew ng ngalan. Kung Hebrew dahil Ginoo siya o Hebrew. Kabalo di ka mag-Hebrew o kabalo. Yung kung pag-Hebrew ko no, Aleph, Bet, Gernel, Aleph, Hiwaw, Zayin, Het, Tiet, Yun, Kap, Lamit, Mem, Nung, Sami, Kayen, Pi, Chadi, Ko, Presi, Grabe ka, bright. Pero mag-eskwela na po sa MBC, mura dito, A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, P, alphabet na day ang naibawan. Ngayon ko sa kaalam sa Ginoo, James chapter 1 verse 5. Ginoo, tagay ko kaalam, kay akong ididikar akong pagalingon sa pagdipitsa sa imong iglesia. Gihimo ko ni Pastor Libato nga mupuli sa iyang broadcast sa iyang church, sa iyang DSMB kaniadto. Pag-graduate ako, ani ko sa Cagayan de Oro DSGR. Pagamo sa iligan, gibali lang, RG. Mautong langdag sa kamaturan. Ginala ko sa Ginoo sa pangutana, pastor. Ipuli ko sa Ginoo niya itong mga tao, dibiter ng mga pastor nga nigawa sa iglesia. Wow ng garbo. Diyan manakan na ibawan, wow ng garbo, paggamit sa Ginoo. Mainder mangga, bisyali sa iglesia, wow ng garbo. Si Dudley M. Canbright misulti dito sa ko tayo nga stadium. Ingon siya, Davis, magwali ko, ikaw ang akong kritik. Magwali niya, humanya kritik, humanya gwali, ingon ni siya Davis, Davis, kumusta akong wali? Ingon si Davis, ayaw kini mo pagka-deliver, maayo ka nga orador. Ingon si Dudley Canbright, Davis, had it not of this unpopular music, unpopular message at yan ditawag sa Seventh-day Adventist. Because that time, ang Seventh-day Adventist, wala pa kayo nilagop sa tibok na kalibutan. Had it not of this unpopular message, I could be a great man. Sulat tayo siya, Adventist denounce, nag-baptist tayo siya. Question, asa na karon si Dudley M. Canbright? Pagamatay ni Ellen G. White, midukol siya o iyang ipunit ang finger ni Ellen G. White. Ug matod pa sa uban nga na-observe, tingali na siya una-una nga nagingon, kini nga tudlo mauni ang igamit sa Dios alang sa pagpadasin sa iglesia. Amen? Question, batay Spirit of Prophecy. Mga igsoon, kami nga itong libro, Book of the Year, Great Controversy. Moralist 85 pesos. Palito na ito na igsoon, order ta sa itong district pastor, ayaw order na dili niyo bayaran. Cash. Kaya kadugang-dugang lang ta sa Juma sa itong pastor. Cash din na siya. Pastor, ni ay 5,000, palihog tagayin ko anang Great Controversy, kaya ako ipangatag. Amen? Amen, igsoon. Kay kanang Great Controversy, kana nga libro igsoon sugilan ko kamo, hapit gipatay sa yawa sa Ellen White, kay nakabalo ang yawa nga kini nga libro distracted kay sa iyang plano. Mana sugilan ko kamo igsoon sa ludal ko sa Ginoo. O wala ko naglentaw sa sala, sa iglesia, sala sa mga leaders, sala na ko kung sa mga masala. Ang akong gilantaw nga ang makasasala sulod sa iglesia gamiton sa Ginoo. Matod pa ni Ellen White, the Seventh-day Adventist Church that was demoralized by sin will be the light of the world in the last days. Ang mga dentista nga nabulit sa sala, mahimong kaayag sa tibok kalibutan tungod kay nagdawat sila sa revival and reformation. Ang pagdawat sa revival and reformation, magsugod sa kasing-kasing, magsugod sa dogma, ngadto sa pagsuporta sa Ginoo hangtod sa iyang pagbalik. Ang Ginoo magpanalangin ka nato ni nga tawto.